Kaniadto dunay mga makeshift food stalls karon wala na kini. Human gidili ang pagbaligya og mga pagkaon ug ilimdon sa Virgin Island nga sakop sa lungsod sa Panglao. Mibalik ang katahom sa lugar. May mga turista pagihapong miadto aron musud-ong sa kaanindot sa sandbar. Nasayran nga sugod kagahapon gidid-an na ni Panglao Mayor Edgardo Boy Arcay ang tanang baligya ug ubang tourism activities sa isla. Human mibuto ang kontrobersya. Matud ni Arcay ang Virgin Island alang lang sa sightseeing. Gisuportahan usab ni Governor Aris Aumentado ang pagsira sa Virgin Island samtang giimbestigahan ang giingong taas nga presyo sa mga baligya. Gani dili lang ang Virgin Island ang gisusi karon kundi ang tanang tourist destination sa Bohol. Nakontrobersyal ang Virgin Island usa ka sandbar nga gibisita sa mga turista. Human nag-viral sa social media ang miabot og 26,100 pesos ang nabayran sa usa ka grupo sa ilang gikaon nga mga seafood. Matud sa mga turista, mura sila giilat sa tindero ug dili tarong ang pricing ug dili transparent usab ang presyo.